Pero grabe jud kay mohatag og sakit sa dughan ang pulis oy. Dulot man jud kayo. Bisag walay kami, pero nasakitan kayo ko. Ngano man jud og malipayon kay ta. Naman dayoy mo puli nga kaguloy. Dili ba pwede nga wala na kagol? Happy lang permi ba? Mag-move on na lang yung tagsugod ani. Kay daghan pang laki eh. Sa mato nga paday lang hapon ang kinabuhi eh. May magdili strong. Pero minghoy man sa lawas eh. Duty og balay na lang jud ko ato. Pero gasige lang hapon og text si Mikoy sa ko ah. Yun pa siya. Nga dam. Kalit lagi kag kakuldam. Alangan man og di ko mukul diba? Nagapainit naman siya siyang ex. Pero wala yun hapon ako siya reply. Then one time ana, birthday to sa kong igagaw. Og didto mi ni mama og ni Lucas. Paggabi ana kay nag-shot mig beer unya kay dugay makaayo ang baso. Nag-Facebook sa ako. Pero mo pag-open ako, kay gitag ni Maika si Mikoy. Nga napay caption nga, salamat sa pag-uban. Sa uulitin. Nakatry mo anang nakita mo ikasakit ninyo, pero di ka gusto nga makita sa mga kauban nimo. Kay naanad na sila nga buongon ka. Maong nagduko-duko na lang ko, while gatulo ang ako ang luha. Yes, oy. Ning tulo jud akong luha. Nga naglantaw o nagbasa sa mga comments. Bisan walay kami, pero nasakitan jud ko kay love kay nako si Mikoy na. Paasa kayo siya. Og hangtod sa nahubog na jud ko, puslan man pod. Broken kay ko. Sa moto nga pag-ugmaan na, kay hilig man kay ko mamainit. Nag-walking me sa kong baby na ako. Paingon sa bakery. Kay dool raman sa moa. Pag-abot na mo sa highway, nakita magyud na ko na si Mikoy sa atpa. Nga galingkod. Doha sila. Unya si Mikoy kay nagsigir gigtanaw sa moa. Unya kay nitindog man na siya galit. Nagdali-dali sad kugo sa kong anak. Aron madala mi tabo. Pag-abot mo sa bakery, gibutang na ako akong baby. Unya wala ko kabantay. Nagisundan juday mi sa buing. Pagkuman ako palit, paglingin ako kay gikugos na sa buing ako ang anak. Ingon siya, Ngazal, asa day problema? Dili lagi ka ga-reply sa akong mga text. Dili sad ka tubag. Galikay ka. Lamik siya sumbagon jud kay mangutana pa kung unsay problema. Siyang giingnan, ngambi na akong anak be. Kung gusto kag anak, paghimo mo si muhang uyang. Pagkuha na ko sa baby na ako kay nilakaw na dayon kog sutoy. Ngawa na nako siya lingi apa. Para asa pa. Kabalo kong nakurat siya pero wala ko'y labot. Pag-abot pa naman sa balay, kay nana sa text si Mikoy sa kuha. Ngayon siya. Nga nausab na kazal. Napagay pasad-sad nga emoji. Huwag ako siyang giingnan, nga undangin ako be. O gi-black na dyan ako na iyahang number. Hambot lang. Basta kay nasakitan jud kayo ko. Then one time ana, lunchtime to. Nanawag na si mama kani adto ko no si Mikoy sa balay. Nangita daw na ako, pero iyahang giingnan nga ni duty na ko. May pagiingnan to sa kong mama nga nilayas na ko. Aha ka. Taod-taod ana kay nabot po na si Lovely. Og nangimbitar siya sa kuha. Kay birthday niya atong adlaw. Dili jud ko gusto mo adto sila ha kay lagi naa si Mikoy. Og naglikay jud ko siya ha. Pero niingon na si Lovely nga mangluod daw siya. Og dili ko mo adto. Og usa pa, wala daw iyahang kuya sila ha. Sa motong nisugot na lang ko nga mo adto sa iyahang birthday.
Sa mo to nga pagagabi ana, nano ko sa balay nilang Lovely para maki-birthday. Ug kay day off man ako pagkaugma, maghubog-hubog daw mi ingon si Lovely. Kapala hubog juning akong amiga ba. Sa mo to nga paghumagkaon, syempre kay shot judayan. Pero nakabantay jud ko nga naay mga lalaki nga gatapok nga gainom sa. Ug pastilan jud kaayo. Kay bakakon kay si Lovely, kay naamang yod iyahang kuya. Na si Mikoy. Ug taod-taod ana, grabe na yod kaayo makatutok si Mikoy sa kuha. Nahubog na yod siguro ni siya ba. Ako pa nang giingnan si Lovely nga bakakon lagi kay siya. Kay naayahang kuya. Pero niingon siya nga nawala man na ginihaday ay. Pasagdi na lang na siya. Sa mga to nga nag-anam-anam na sagkawala ang mga bisita nila. Samtang kami, gainom na sad. Kunya ang grupo nilang Mikoy, saba na kayo. Perting kanta-kanta na. Ug hangtod sa gakalibat nako. Kunya si Lovely, busy na kaayo kay tapad na ako ug naapod iyahang uyab. Siya na all kayo. Sa mga to nga nananghid ko niya nga mauli na ko. Pero dili na siya musugot nga mauli ko kay hubog na daw ko unya gabi na kayo. Pero ako siyang giingnan nga kinahanglan jud kong mauli kay basin makasab-an na sad kong mama. Pero iya man ang gikuha iyahang mama para ingnon ko nga di nalagi Paulion. Sa motong wala na ko nakabalibad, ug di adto na lang jud ko matulog. Ug taod-taod ana kay katulgo naman jud kay ko. Kibiyaan ako silang Lovely. Nisulod ko silang balay, then nihigda din ko sa sofa. Maayo gani kay naay unlan-unlan. Hantod nga nakapiyong jud ko. Nakamata na lang ko kay murag na adyoy gahabol sa kuha. Pagmata pa nako, ang Mikoy di ay. Gihabulan ko niya. Ako siyang giingnan. Hawa di abe. Natulog ang tao niya sa moko nimo. Tubag pud siya. Nga gihabulan romantika. Pasangil jud kay siya. Ug ningon si Mikoy, adto sa akong kwarto ka. Kay aron ma-plaster kag katulog. Aha ka jud kayo. Murag dire na jud mahitabo. Pero bitaw, ako gina siyang gitalikdan oy. Pero iya habit akong giarsa na murag bag-ong kasalba. Ya pag-abot na mo siyang kwarto, iya haday niya gilak ang door. Agoy jud. Pag may alak, may balak jud ay. Kanya pagbutang paana niya sa kuha sa bed. Iyahadan yung gisakyan. Kanina jud ba? Ako siyang giingnan. Bugat kay ka ba? Hawa di abe. Pero naingon na siya nga I miss you. I miss you, Kaizel. Unya ni unlan din na siya sa kundugahan. Agoy. Pasumangil jud kayo ba? Pero unsa daw? Ako siyang giingnan. Uno ha. Sipaon jud ko ng itlog ni mo karon. Pero gitutukan na ko anang Mikoy. Hangtod sa na-feel na lang nako iyahang lips. Sa ko ang lips. Aha ka. Pero lamia lagi ba? Hangtod sa ninaog na sa kong liog iyahang mga lips. Perte na niyang kiss. Ug hangtod sa ninaog na sa kong liog ang iyahang kiss. Kagilok biya eh. Balik na sad sa kong lips. Tungod kay nakainom na sad ko, nawala na tanan sa una-una. Hangtod sa
Ni-response nako sa halok ni Mikoy. Lami pa mo dala niya eh. Kung nikalitan siya ingon sa ako nga padako na to ning imuhazal. Ug wala na jud ko nakabaliban. Kay lami ba mo dalag ko mo to eh. Naapagani na isuot ha. Usaw na lang ug wala. Hingon pa siya. Lami adyo ning single mamba. Ug nibakod na si Mikoy kay gihubo niya iyang sanina. Grabe dyan. Ihapod kong gipabangon daw. O gihubo ako ang sanina. Tanang saot na ako. Tabunan unta na ako sa habol. Pero iyahang gibira. O confirm dyan. Nga Dax dyan di ay siya. Nangutana pa na siya kung Dax my love. Ug tama na lang jud ko sa tando. Magbalik na sad siya hilaw sa ko. Basta kay lami adjud lagi. Ug hangtod sa yanang gipasula. Lami adjud lagi. Hangtod sa hapit na daw siya. Ningon pa na siya nga iyadong ipasulod tanan. Ug wala na jud ko nakareklamo. Kay lami naman jud kaayo. Hantod sa iyahayong gipasulod tanan. Aha ka jud lagi. Nihigda din na siya sa tapad na ako. Manyag trapo sa kuha. Iha kong gipaunlan siyang bukton. Hingan siya. Nga salamat my love. Punta din ako ni mo likayan. Sakit kayo. Og ato pa na time nga nauna-unaan ako og nisulod sa akong utok. Nga what if maburos ko? Unya naa siya'y uyab. Gikulbaan ako og ayo ato. Ug nitingog pa nagkalit iyang phone. Kay naay ni text. Og nakakita jud ko nga may ka ang nakabutang. Hananapod. Gipiyong na lang nako ako ang mga mata kay nibalik na sad ang kasakit. Nibakod na siya unya iyahadan niya gipamunit ako ang mga gamit. Unya giilisan ko niya. Humaniyag trapo og wipes sa kuha. Nikis pa na siya sa kong agtang o niingon nga good night. Sumoto nga pagkaugmaan na, wala na siya sa tapad na ko. Tulala kay ko pagmata na ko. Kahilakon kay ko sa kabugok na ko. Gatiko ko na lang ko. Nakaingon jud ko di na ko mo inom. Aha ka siya. Dito na lang jud ko nakadesisyon nga kalimta na nako si Mikoy para wala na isama. Pagawas pa nako sa kwarto kay nakita nako si Lovely. Ingon ko nga muli nako. Pero niingon siya nga magdungan ra daw me. Unya mamahaw sa daw ko. Kay naapo daw ko no si kuya didto. Nga wala na daw ko pukawa. Kay lami ko no tulog. Pero pag adto nako sa sala, nakurat ko kay naaman si Maika. Rag-isog ra ba kaayog lantawan sa kuha. Sumotong nibalik na lang ko sa agi na ako. Paghuman ni Lovely, nilakaw na dayon me. Sumotong human jud ato kay galikay na lang jud ko ni Mikoy. Ug sige na kog ampo nga dugon ko. Kay wala ko'y kontrol. Unya, dali ra daw ko maburos. Kay human panganak, nibalik din akong regla. Basta kay gikulbaan na jud kayo ko. Basta kay gikulbaan na jud kay ko. Kay regular ba jud ako ang binulan. Inig ka first week yun na sa bulan. Pero, nag 2 weeks na lang kayo wala jud. Aha ka na jud lagi ana. Sa motong wala ko'y choice kundi magpalit na lang kog piti.
sa motong gitry jud nako kaduha. Pero positive jud. Klaro pa sa kung ugma ang resulta. Tinaw kayong duha ka linya. Gapangurog jud ko nga gagunit sa pite. Nga murag nagsagol jud ang sipon. Magluha.